ron, way trabahong mga tropa guys. Ihaw na lang miyani og manok Bisaya guys, gataan, kawa gilaing lingaw. Ingon pobre ang bitos. Bisayang manok among tirada sa ron guys kay okay guys. Niara po akong amigo nga kusinero guys. Magpatudlo ko niya guys og unsaon pagluto sa manok Bisaya nga ginataan. Kay mubalik ra naman ni siya sunod semanas gawas niya. Patudlo sa kudaan niya. Unsay mga bodo niya mga ingredients daan guys, o giandam na niya guys. Okay. Sugda na niya gluto guys. Tanaw lang ko ani guys kung saan niya pagtirada guys. Manok Bisaya guys. Okay, humot na kayo guys. Murag animaho na gyud ang iyang mga sangkap guys. Okay. Another ingredients. Ano kung sa diskarte ano niya guys. Makabalo sa muluto. Pastang humuta oy, lamas pa gani na, wala pa gani mahuman, humot na kayo oh. Okay, nilunod na yung manok guys. Manok na Bisaya. Ngamion ay pagluto guys. Kabalo na gid ko ani mong luto. Madugay na kung uban-uban na ning akong amigong kusinero. Ayaw gid ay siguro niya mga tirada oh. Kay tan-aw na ako ora wa panahuman pero mura magigutom na ko nagtan-aw. Ayaw kaayo gid ayo. Kadagukok akong tiyan guys. Sa akong nakita ngani ra diay ang diskarte daya ni guys. Tan-aw na to guys. Unsa man na? Asin na yung gibutang guys. Butangan na niya daag asin. Kuyaw ko niyan tirada. Kaya kung ako magluto, paulahi man ako. Pero una day ang asin guys. Kuyaw giday ning ilahang tirada guys. Pagkahuman sa asin guys. Hindi anak ko siya gibutang nga. Unsa man ni? Pampalami daw ni guys. Ang gita ni guys. Humot kaayo guys. Grabe. Okay kayo. Sana to ang iyahang tirada. Halo-halo pa niyag maayo guys. Human. Gitakloban pa niya guys. Okay. May resulta ni guys. Yang diablihan ang one guys. Okay. Pastang lami ang humot kaayo guys. Muraog ngani gyuday ang pagkatira guys. So at least nakakita na gyud ko giunsa. Mas lami gining makita nato kaysa kanang tudluan bitaw ta nga dili aktual. Lami gining aktual guys. Bisita oh, niabot. Wow. Yeah, duda. Kumasahe para pa makauli. Oh. Hindi man kumasahe ali. Wow. Tubig. Okay guys. Okay. O na guys. Okay. Yan na yung gibutangan o sabaw guys. Okay, relax sa diri sa gawas guys. Samtang nga naghulat nga maluto ang amo ang kuan. Amo ang gigataang manok. Kami ang mga chip cook. Pila 1,000? Ang kuan na? Mabot ang Check sa nato. Okay. Mao na ni resulta ron guys. Amo sang i-check ni among giluto guys ug naunsa na ni. Okay.
Murag humok-humok na gyud oh. Gamay na lang gyud kulang ani guys. Murag makasugod na gyud ani kaon. Okay guys. Gilunod na ang kapayas guys. Gilunod na gyud ang kapayas. Murag pasabot ani, murag hapit na gyud ni maluto. Kay gilunod ng kapayas. Be, tanawon na to unsay kurma guys. Murag tanaw na ko guys, murag isamot akong kagutom nagtanaw aning Bisaya nga manok nga giluto sa akong amigong kusinero. Silit gyud nako ani ang tirada ron. Kabalo na gyud ko giunsa. Ano nga okay, gamay na lang gikulang guys. Okay. Ang gata nga espeso guys, giandam na gyud. Hop, hapit pa mayabo. Okay. Suwabe kayong daghang sili guys. Nabot ng kahumot diri sa kuan. Silingan nga kanaw na ang kahumot. Tibay kaayo nga akong kusinero nga gi kuan paluto. Oh, di basta-basta oh. Pagani mahuman nga ni oh. Pero murag kuan na gyud. Lami na kayo. Okay. Gilunod na yung kamunggay. Sa forma pa lang, murag lami na gyud ng ano ba? Murag ang ako ang mga badi diri murag murag naghinam-hinam na gyud. Tan-aw ra ko sa niluto kaning mong kusinero, bro, murag maglaway na ko sa iyang nilutuan ba. Tirada pa lang guys. Murag lami na gyud kayo guys. Tibay kayo oh. Murag mapasubo tanig kaon gyud. Gamay na lang gikulang. Okay. Luto na gyud guys. Ang amo ang gi kuan guys. Oo. Muna ni ang among giluto. Ngao na gyud mi ani. Okay. Lord, salamat kayo aning pagkaon Lord. Okay na. Daog kadabong. Be. Grabe gyud. Grabe. Halang gyud. Kusinero nga gikan pa ni sa Davao. Sa Ihab. Okay kayo guys. Sa nagbo na sa win, basta masumpay-sumpay. Wala juicy dito. Ha? Balit mo ko ang gamit sa balay. Okay. Langag ito eh. Grabe nga pagkatimpla. Kuyaw, Suwabe nga pagkatimpla. kuyaw kayo yung mga tirador dun mo luto. Ngani ko na dahil pagtira dyan ay. Ani. Suabe. Tingog-tingog. Tingog ang agyo eh. Di maka murag focus gid sa kaon guys. Grabe kalami ang timplada guys. Kung insakto sa humok guys. Di ko nga humok kayo, di pud ko nga gahi.
Regular lang ko siya. Abe. Ako nag-budget ko guys sa kaon bro. Pag inani ang luto sa Sudan, nga dili ko nga gahi, dili ko gabi ka humok, regular lang. Orang makadaghan ko guys. Di lang ko magsaba sa misis. Nga kaon ko insakto. Kaya di budgetan man ko sa luto. Kung saan mo na yung lami man, di mamapugngan. Tulong ang sipon guys. Pagsarap ito guys. Di kong permanente. Maman. Tagsara yung makaon og daghan. Kanang Bisaya. Kung dan kanang lechon baboy. Dito ko kuan. May pagkaluto nga pagdiritas. Beauty. Dabis na lang sabaw. Gato nga. Kung sa sili, insakto sa timpla ng sili, mahalang-halang. Wala yung lingaw guys. Food trip na lang taan eh. Dinami irang manok. Manok ng Bisaya, nami kanon sa kumpara mo sa mga Magnolia. Ang lasa, malasahan mo kita na kay Bisaya mo. Di mo guys, magluto manok guys, Bisaya, di mo magluto ka ng mga importing manok nga mga sa Magnolia, nga sa mga poultry kay kargado na sa mga chemicals. Bisaya nga kanon mo lang ra sa mais. Kanon lang yung tibok mais pala. Nabusog. Busog na. Busog raw. Grabe gid. Eh.